Oh, yusa nakasuway na ba magpanguha ning sagbot sa dagat nga makilaw? Di matabas-tabas porting pagkadaghana sa tong nakuha. Parisan pud nato aning tinuwa nga ibis. Di pod magpalakanse porting pagkayusag sabaw sa tong ibis. Isaw-saw day sa suka atong nakuha nga sagbot sa dagat. Tukbon na yun sa mga singgaw nga purmag mga lonos. Nakatukob na sa tag mga labas-labas. Bungkang na po natong mais nga kanon nga sinaksakan og kamuti. Borot na pong pabawnan sa mga singgaw. Pag human natong panukob, ipisa na nato aning pawa sa kainit sa panahon. Imnan usa nato aning soft drinks nato. Wag tang yung uhaw sa mga singgaw. Porting pagkaayusa. Awan ay nakapasuntayag. Lahos. O di na pod, sugda na nato. Grabe naman ning pagkainitas panahon. Mura man tagnas abuhan nag-apong, pero wala tay liatan, losog gyapon ta. Birada tarog panguhag sagbot sa dagat nga makilaw. Gikarga na nato mga materialis da kay magbarko ta. Adto ta padong layo gyud atong adtuan. Misaka na naguna-una ang usa ka singgaong dalargo hadlok mahabilin. Aw syempre gidala na nato usa ka galon nga soft drinks. Pawa sa kainit sa panahon ba. Ato usa ni panguhaan sa bangil atong barko para mobatsi na ta. Pagkahuman natong panguha sa bangil, wa na dakang pasuntayag, saka na ng mga singgaong. Layo-layo pa biya tag-adtuan. Maginahinay na ta. Adil ta maginahinay kay dugay ta maabot. Aw syempre dera pod atong kapitan. Mao na siya magna sa tong kumpas ug asa tapadong. Ato usan i-check atong makina og naabay gasolina kay basig magbugsay unya noon ta. Okay, goods ra. Alahos gitukon na nas usa ka singgaw dia magpalawom-lawom usa ta. Gimanihon na po na sa tong kapitan di ang makina og paandar kay para mobatsi na ta. O di ara gihapsa na. Yan. Aw goods kayo one click ra. Kay nagdali man ta gihapsan po na sa kapitan di atong usa ka makina. Aw goods kayo purting pagayusa sutoy na ta. Isla-islaha diha ta nanukob atong ito nato nga nakuha sa pamukot. Diha to nalangkat atong ato pagpanukob. Ayos po kay na diha. Ug diring dapita nabagtan atong amahan sa usa ka singgaw. Gikan na nibaw sa panggal. Ato sa ihatod og pauli kay layo biya gulian. Adira abot na ta. Aw syempre ato sa nantubilan ng amahan sa usa ka singgaw para wa sa kainit ba. Okay daw ato sa tanaw ang kuha sa amahan sa usa ka singgaw. Adira asos di matabas-tabas porting pagkadagkuas ibis na kuha. Grabe pagkayusa ni tuwaon porting pampagkalabasa. Gagmam bitaw ibisa mura kanak og sinilas. Makapamituon jud sa bawon ni sa tinuwa. Aw porting man pagkayusa mo ambay tag tulo ka buok ani. Ato ning birahan sa pagtuwa. Nakisi-kisi pa o piti jud kayong sabaw ani. Alhos ituno lang nas usa ka singgaw nga largo kay wala man ta nakadag mga materialis para tuwaan nato ani. Miuli usa ta nagkuha tag mga materialis para lutuan nato ani. Alhos batsi na ta. Dagana na nato na dagbalik 120, minurag 150. Adol-dola na ta, hapit na tamabot. Gisama-simaan na po na sa kasinggaong diaugpan, bawa sa hila ba. Ug direng napita nakabagat ag arkaninuwa. Takka lang ka Titanic na oy. Basta mauna na, matik dira abot na ta. Ara ta napita magsubay-subay, mangita ta tong gunahon nga makilaw sa dagat. Magguna ta ron da sa ilawom. Samtang wala pa ta munaong sa tong barko nga gisakyan. Ipisan sa nato ni soft drink sa to nga gida para kondisyon inig saom ba. Porting ayusa. Paimnon no sa tarita ng mga singgaong para kondisyon kayo inig saom ba. Pawagtang man sa kainit sa panahon. Gilimog-mog ra. Ato po ning tubilan ang usa ka singgaong para taas kayo gutong. Syarog di mula po sa bonbon inig saom. Ada pa usa ka singgaong. Oo nya nakanaog. Imuha sa para pa kondisyon. Asos porting gyud pagkakondisyon na gilunggo bermang baso. Grabe o di matabas-tabas mura ra magyabo. Grabe porting pagkaayusa. Matik layat na largo kondisyon naman. Porting ang taas sa gutong. Musaom na og Lunes motongan na Bernes. Nanganaog na ng mga singgaong dia. Ilan na nang testingan sa pagsaom. Suluban na po na sa usa ka singgaong dia diving goggles. Pagkahuman na dang hilangay layat na largo. Kondisyon na kay na. Ang usa ka singgaong nagpabilin usa nas barko. Kay nanawag naman sila kay nakapag naman. Ato sang bugsayon padong ato sa ilaha. Paso no sa nato kay nakapag na kuno sila daghan kayo. Derang mga singgaong. Derang kuha sa usa ka singgaong nakagabot naman og usa ka hakop. Ipangsod usa trasnigo. Mao na siyang sagbutang nga lami kayo kilawon isaw-saw day sa suka. Sos porting pagkaayusa. Og diring napita sa umon sa usa ka singgaong para makita nato og unsa ka dasok ni sa ilawom. Asos matay tinuod, grabe dasuka sa ilawom. Wa nay daghang pasuntayag, sugdan na natos pagapod. Ato na ning panggabuton sa ilawom. Grabe man din pagkabagaan ning gunahon dire. Bisag asa ka mulingi, grabe pagkadasuka. Grabe makadagabot sa usa ka singgaong, murag nangumpay. Mura magtulo ka bukanding tambuganan. Amo to nga usa kuno siya kay nahutan na siya og oxygen. Damo again. Lato na guys. Ato sang balikon sa pagsaom atong nanawon sa ilawom. Grabe o naging green sa ilawom. Dili na gyud ta mabawog palit sa merkado ani. Unlimited na kayo na diri sa atong gipanguhaan, di gyud ni mahurot. Ato ning panggabuton diri syarog di magbubuo atong baba og kinaon. Jutay kong bayan o. Sana. Malili na. Sana, ang babawag. Halo. Mga jutay. Kumpay. Jutay. Grabe oy. Gunahon.
kumpaya do. Pasam-sam na sa baka ng kanding. Awa na siguro. Busog. Busog ng baka kanding ka na sigaw. Kusam ni. O di apay ko ugsod, garabing pagkayusa pagkadaghana na sa tong nakuha. O di apay ko gidaso sa kasinggaw. Agod murag daog na ning kuha bay-ubay na. Mga sigaw, ato batsel ta. Daog na kini kuha buwa na tong babaog kinaon ani. Wa nay dakapsundayag bat sinata sakay na ta sa tong barkog balik. Misaka na ng mga singgawong dalargo. Mangita na tag spot ni atong katukban. Adera tanan natong kuha. Porte ng pagkayusa ani. Misaka na po natong kapitan des barko. Di apay usa ka singgawong di makadaog siyang lawas, di hapit ka saka. Do. Naunsa ko ni singgaw nga nahilis ng kinaon. Okay lahos ato tas unahan mangita tag may katukban. Dera hapsana nas kapitan natong barko. Mga idol. Paspasan natong gamay kay murag gusla na. Adiri ana kapag mantagbaybay nga porting pagkayusa landong kayo ba. Adihang napita ara ti manukob ato usan idunggo atong barko para makanaog ta. Okay daog pamasano na tani atong mga materialis. May nidri kay landong nya hayahay kayo ba. Adira tanan natong nakuha nga sagbot sa dagat. Ato usan ipikan sa paglimpyo para di na to maagob ang bato. Mamituon yung sabaw aning ibisa ron ba. Porting pagkayusa o pagkadagkuha. Pagkalamian naman higupon siguro aning sabaw niya. Gitabangan na nas mga singgawong da sa paglimpyo atong nakuha nga sagbot sa dagat para madali ang proseso kay gusla na kayo. Og diri ana kakuha pud tag itlog sa saang. Mura-mura ra siya og samo pero mahimong tang anong mahimong bayanan. Parisan na yun aning tinuwa nga ibis. Paksit yung turon atong bahaw nga sinaksakan og kamote. Okay daog dira po natong nalimpyuhan nga sagbot sa dagat. Ayos na kini isaw-saw sa suka nga tuba niya na isili. Wa na nakapasundayag ato na naiplastar atong lutuanan. Ato bilan sa nato dagamay kay murag ihaw ta na. Aw syempre motubil ang usa, amo tubil yun na tanan. Pawa sa kainit sa panahon ba. Porting ayusa. Ato sa natubilan po natong chip cook dia. O inom ko tiyo. Sige inom lang. Asos giuhaw sa dinhi singgaw nga. Wa na nakastorya itak na natong kaldero da kay hilab na. Ikahuman butang ang sabaw nga ikahimasa. Kana sabaw may importante. Apon ang pagyo nato ning us kagalon lain. Ato sang ukman kay hapit naman mi bukal ato sa ilunod atong materialis para mobaho ba. Adera after pila ka oras natong pinabot mi bukal na. Wa na nakapsundayag ato na ni ilunod atong ibis. Dagko gyud kaayo kay hapit di marang sa kaldero. Ato sa ni apilon og tuwa ang itlog sa saang. Asos na nailo ang ikog sa atong ibis sa kaldero. Matik wa na nakapasundayag ato na nang pikhan sa pagtimpla. Butang ang asin, ikahuman butang ang pangpalasa nga bitsin. Daog adera atong tinuwa nga ibis. Di matabas-tabas grabe porting pagkaayusa. Pagkalamian naman higupon sa sabaon nya kuritan dayon sa unod. Asos matik ato na ni plastar atong hukaran. Ikahumano wala dakang pasundayag iyabo na natong bahaw da nga sinaksakan og kamote. Okay goods mura mag-ubi flavor atong sinaksakan no. Ato na pud isunod og plastar atong sagbot. Adera ato na ning hukaron atong tinuwa nga ibis. Ato na dang ipang plastar o di apay usa ibutang tanan dadol sa singgaw. Di apay usa i-plastar pud na dia. Grabe pagkalamiya sa unod o bantok kayo. Ikahuman iyabo na nato aning sabaw nato sa plato nato nga lawom. Asos grabe o namituon ang sabaw. Nagmantika ang agi. Ato na dang i-plastar sa tunga para di maglisod og kinabot ang mga singgaw. Okay daog dira atong finished product na plastar na tanan. Grabe pagkayusa ni tukbuno na. Parisan na ning sagbot sa dagat. Higupan na ning sabaw sa tinuwa nga ibis. Pura gusla naman kayo da. Nanay kamot nga magsigig takos di nakuhat. Wa na nakapasundayag tukbon sa naman ni abunan. Oh, habhab. Tinuwa bay. Nam. Tama no. Babu. Grabe. Ini ang sabaw eh. Nam. Parisag lato-lato isaw-saw na sa tinimplahan. Usla dia butang dia. Na siya na pang ko ano? Ukit gamay sa. Dalo niyo. Nuwa, plastar. Yeah. Ano? Lato goy. Grabe. Bitaw mo. Sabi-sabi sa bulod eh. Podera. Saya. Sudut. Untuk ruang jam. Udah, kabluk oh. Ibu eh. Ya. Itlog sa saang. Itlog sa saang. Itlog sa saang no. Gamot ba gamot? Gusig samok ba no? Bro, itlog sa saang. Bukod itlog sa saang mga singgaw. Itlog nandyan din. Ibong ka, mahimong kanang bayanan. Bato. Sagbot ra gani. Ko. Bayo? Kami inuran kami. Lawa po kami nagto. Ay pang mo nang ka ni ba. Araw? Sos. Lupit. Hati. Lagi ito lang ito. Si Paab ya. Mana gini signature tu ngaon. Mana pala untuk ke mana? Kapap dol. Latos dia dem. Grabe.
Usa. Parisag lato-lato, isaw-saw diha. Sus. Nagapay. Onggay. Ito bantok ng lugaw. Be. Apa? Lato. Wis-wis pa no? Grabe. Bihud oh. Bihud. Bihud. Grabe oh. Squeeze. Kembang ini. Asus. Gamam. Gamam menggunakan to. Enak kaya niyo. May suka pa na. Inigikan sa ako. Lipas merpado ah. Giguna na naman ito sa unahan. Sarap. Bihud. Bihud. Dara ulo. Supong ulo. Ang mata. Grabe. Abo. Sus. Anak ba? Grabe. Nahon na. Sausaw dah. Nak, dah dah. Sabong. Dah timug ba? Oh. Gurtay gusto. Ya. Awak kita. Dua. Sige naman. Papa, oy. Grabe mga sigaw, uy. Higop lagi sa bawo. Baw. Ayusa eh. Ikut deh. Higop mga sigaw, higop. Abe. Daray kahuman tagayan na ito ba? Asas. Soft drinks ba? Mani. Unat Tuba. juice. Tuba mga sigaw, tuba. Ini dia yun. Asas, grabe iusa. Yes, lumang naon ka na ano, ang sagon eh. Tagay. Isa. Wagtang. Luod kaunon siya. Luod ba? Luod ko no, kay busog na. Sam ni. Masa dong. Nah, biar ako sa inom eh. Di na lamot. kumain bro. Ibahog mo lang kanon. Kaligo ra. Ibahog mo lang kanon. Mga atong kanang ko ah. Juice na papatulak ba? Pangpatulak. Papatulak mga singaw. Wala na ginig beer ba? Grabe oh. Mi ano yung utang ni. Sup-sup lang wala. Bias tubay. Tuba layo sa sakit pero duol sa. Duol sa. Pagkahuman natong panukob da imna na nato ning pangpahilis, mo ni ayos kayo bawnon sa dagat, labi nang magkilaw, nya pinisingan dayon ani, aw porteng pagkaayosa, pawa sa kainit sa panahon ba. Wa nay nakapsundayag mag shoutout sa tong mga singgaw. Shoutout kang Mael, kang Vansgar Ruiz Garcia, kang Roje, kang Punpon Jan Rio, kang Gisa Clay, kang Rosalie Talbo Suson, kang Vanilin Kapin, kang Vicente Berenguel, kang Zansky Dison Bakuli, kang Ragnarok, kang Arniel Saberon, kang Hard Worker, kang John Cliff, kang Kevin Amandog, kang Lorna de la Piña, ug kang Ava Jane Mantos Nabaha. Shoutout na ninyo mga singgaw, comment lang mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta magkuag first 15 comments sa tong shoutout. Dire lang ta ko to mga singgaw, i-share og i-like ning video para mas daghang patang matukob.